Panahon sa 1980s, grade 1 pa ko o nagskwela sa Bangbang, Kalilangan, Bukidnon. Isa ka adlaw, kami mga kabataan, niadto Miss Bangbang. Lukdo nako ang isa ka taro nga mais, kay lagi ibiligya didto sa highway niya amo sulunon pa. Mga 5 mi ka bata ato. Dayon na apoy dako-dako sa amo nga nagdala og balsahan nga guyod-guyod sa baka. Sa dihang nagabihan mi ug sa among pagpamauli, may panamong istorya-istorya samtang nanakay mi atong balsahan. Kami tanang 5 ka bata ug ikaunom tong driver nga dako-dako namo. Pag-abot sa mga 2 ka kilometro, naay kawayan. Mga 3 ka punuan sa kawayan. Ug daw be, kay ni atras man among gisakyan nga baka ato nga gabii, di man moagi, muginhawa ra og dako sabay atras. Mautong gibunal-bunalan sa among driver katong baka. Sa dihang napugos guro og dagan ni lukso. Paglukso sa baka may gani kay wala mibalintong ang among gisakyan. Paghuman ato, nibuylog yun ang baka pabahada kay bahadaon naman pod dayon ang dalan. Maudayon to sa akong paglingi. Nakit-an ako ang 2 ka buok, ulo sa iro nga usaray lawas. Gigunitan sa kanang lalaki nga vampira ug ang iyang ngipon gasiga nga naay 2 ka bangkil sa isig ka kilid. Pero dili ni mo maklaro kay bati kaayog naong. Niya dako ug gangisi nga gasunod sa amoa. Mautong gasinggit mi. Pagkahitabo ato, nilukso dayon among baka sa sapa. Pero wala siya ni sunod. Wala na siya mutabok sa sapa. Gatanaw siya namo, samtang kami grabe ng paninggit. Dibahada dayon ang mga tawo, ang mga katigulangan, gadalag bangkaw, gadalag suga, kay natingala sa amua nga grabing sininggitay pabahada. Naaman dayon makakita na mananambal sa mga diingon nato nga butang ug niingon. Wala na, nilupad na. Pagkabuntag dayon nagpasanggi among silingan. Dayon katong akong igagaw nga ipag-adi ang ngalan Nananggi. Ug sa iyang pagpananggi, nakit-an na pudto niyang vampira atong buntaga. Kitudlo niyang vampira apan dili makita sa iyang kauban. Gaw! Naa na sagdong vampira. Tuha dito o, padulong na diri. Nataranta nga sulti ni Ade. Ha? Asa man gaw? Human ko'y nakita sa imong ginatudlo. Nataranta sab nga tubag sa iyang igagaw. Gadala si Ade og tuksi. Og siya rasab ang nakakita sa maong diingon nato. Giduulan siya og gituok, samtang gituok, ginatudlo niya sa iyang kauban ahadapit. Pero, kato iyang kauban, ngayag agaw, gasigirag dunggab hantud ang mga tigulang na mahada na pod kay mo rescue. Og sa ikaduhang higayon, gibiyaan na pod sa vampira ang katong iyang biktimahon unta. Pero, mailhan nga naay agi sa kuko sa liog sa tawo.